Sa buhat 8, ang sugilanon gisaysay mahitungod sa Etiopiahanong lalaki nga usa ka opisyal sa sawang o korte o sa rayna sa mga Etiopiahanon. Siya miadto sa Jerusalem aron sa pagsimba o sa pagpauli na sakay sa iyang karwahe nga nagbasa sa libro ni Propeta Isayas. Sa kalit, si Felipe mitapad kaniya sa karwahe ug nangutana kung nakasabot ba siya sa iyang gibasa. Iyang gibasa ang Isayas 53. Kini nga kapitulo gitawag na proto-ebanghelyo tungod kay kini mao ang tagna mahitungod sa nag-antos nga alagad nga nagpasabot sa kamatayon ni Jesus alang kanato. Ang tao nagkinahanglan og usa ka tawo aron sa pagpasabot niini nga tagna. Og si Felipe nga napuno sa espiritu didto mismo andam sa pagwali kang Jesus kaniya gikan niini nga kasulatan. Ang Etiopiahanon nga opisyal mahimo unta nga motawag sa panagtagbo ang Felipe ingon nga sulagma. Apan kita nahibalo mas maayo tungod kay sa unang 4 ka mga bersikulo sa sugilanon kita gisultihan kung sa unsa nga paagi ang Dios sa iyang pag-amuma nagpahigayon niini nga panagtagbo. Si Felipe gihatagan og balaanong direksyon sa pagkuha niini nga partikular nga dalan og sa pagduol niini nga pinasahig nga karwahe. Ang Dios kanunay nga nagtagana og paggiya sa atong mga kinabuhi og siya nagtinguha sa atong katapusang katusanan. Kung kamo tinuod nga nagtinguha sa pagbuhat sa kabuloton sa Dios, kamo makasiguro nga siya magtagana og tin-aw nga maghatag sa giya nga inyong